Nagpasiugda ang Kagamhanang Dakbayan sa Sugbo programang nagpalapad sa oportunidad alang sa mga senior citizens nga makapag-trabaho isip part-time service crew kung diin gihango pa sa 257 ka mga aplikante ang gitanyag nga programa sa Dakbayan atol sa screening nga process sa mga posisyon. Nagtinguha kini nga makahatag og short-term employment sa mga baskog pang nato nga katigulangay nga makatampol sa ilang pangita o panginabuhian. Ang inisyatiba kay gipangunahan sa Cebu City Department of Manpower Development and Placement din abli kini alang sa mga senior citizens nga nag-edad og 60 ngadto na sa 65 anyos. Gani libre pod kini sila nga makapahimulon sa medical services requirement pinaagi sa Cebu City Medical Center. Gikan sa mao nga ihap adunay inasyal nga 102 ka mga senior ang napili og i-deploy sa pipila ka mga fast food establishment diin matagos sa ka mga sign ka 5-month engagement diin 4 ka oras sa 5 ka adlaw nga trabaho sa kasimana ang ilahang tumanon nga makadawat gihapon og minimum wage. Ang mao nga programa kay kabahin sa mas lapad nga tinguha sa inklusibo nga paglambo sa syudad. Din ang mga katigulangan kay mamahimong gihapon makatampo sa ilahang gihaguan.